Siyempre, timbisihan nila sa pagpangaon din. Hindi na kaya pagpangaon. Yun ito. Ano niya ang mga taga-buntawan, mga kabataan. Kala na ng potassium mo, kung naibog ka ng potassium ka. Ngaot na. Busog. Ay, may. Busog kay ka? Lugos na mati. Lugos na suntot yan. Ha? Lugos ng suot yan? Advance na lang yung ban. Isod sa bulsa. Lusod ako ng isod sa tiyan. Isod sa bulsa. Kinalalakot. Na, yun. Like na. Ay, taklob anang kuan kan okay ano mo buling. Tangan po ni Moy. Ay, kan. Awan, nabusog na ako. Kaon ni mo? Wala nang taklob. Taklob sa rice bin. Oy, dara. Teko lang taklob. Hay kayo? Hay. Kalan. Busy kay kinananay oh. Lagi. Yata pa rin dinalin. Kauntan. Yata dinalin. Hawi kay ba? Hawi. Anak ka Alabi, nagdala mag... Ano na eh? Kay silupin dire. Hala. Ito. Foto. Lagay ko ba? Ay. Sana. Nami mga sobra wala. Kau iro. Nami mga sobra na. Kau iro na. Kamu ra. Sayang, no? Sa iro. Nakabeet. Duwining nakabeet. Kamu ba? Ano yun? So, oh hinay lang kay mabuling puta. Hinay tulod-tulod. Koy, tulod-tulod pud. Oh, what's happened, my hand? Ay tulod-tulod, manghinay na sila eh.